ang Dios. Salamatan siya ug salamat tes tumagigsunan karon nga naghatag og mga pagpasalamat ngadto sa Dios. Kay ang Dios andam nga modawat ana higala igsoon ingon pa sa salmo nga ang iyang kaunon mao ang inyong pagpasalamat. Praise the Lord. Testimonyo nako sa akong kinabuhi kagahapon dito. Wa ko magdahom nga gitagaan kog panahon nga mudala sa pulong sa Dios dito nga dapat sa balita. Unya atugod nga akong apo pod gikuan sa kinabuhi. Natingala kay sila igsoon nga kay kini magud kasagaran nga wa ta mahibalo sa pulong sa Dios nga gusto ba nila nga magbuol kita o maghilak magdangoy-ngoy magminatay kung naanay patay. So gibasa namo ang Tesalonica gipamalandungan namo pag-ayo og daghang PSL nga naminaw dito nga sa diha nga ilahan na nasabtan unsay tumong og tuyo namo ako silang giingnan nga kami mga Alberio family kamo side mo pikas ug nasayod gyud ta nga kining bata daghang nagmahal ani. Muna nga maminaw ta papadayunon sa Ginoo kay ang atong Dios labaw pang nagmahal nini bata. Kay numbong ba mo nga nagingon si Kristo nga ang gingharian sa Dios ila sa mga bata kung kita dili mahisama ni mga bata dili kita kapuyo dito sa gingharian sa Ginoo. Muto dito na wali na ko dito. Unya gidagan ako sila ngadto nga unsay hinungdan nga ang tao mamatay man. Unya nakadaiya na ang kanang kinaiya nga mamatay. Motong nipasok ko dito sa Genesis nga mao ni ang sinugdan ang pagsupat jud. Muna nga bisan bata mamatay gayud. Ikaylap jud ang kamatayon dinhi sa kalibutan sa tanang tao. Kung tao ka, gawas kung unggoy, matay gahapon ang unggoy no. Muna nya karon ako na say padadon og kaning gitawag og Sunday school gamay lang kay nga atong oras gamay na malampod. Nya daghan pa ta mga activities karon adlaw natay activities. Correct. Nya dina sa Malakyas 4 diha ta magsugod. Atong paisgutan kining niyang gitawag og kining niya nga ang kining pagkahadlok yun sa Ginoo kining kakuyaw ug kadelikado unsa ni ang atong Dios. Sa atong basahon igsoon unya paghuman mag-prayer ta manay taglamdag sa Ginoo. O 4 sugod uno. Sige. Paggaw ko gamay, sige lang kay murang pugog si Victor mo pingong na. Sige basa. Nagingon ang Ginoo na labing gamhanan. Labing gamhanan. Ang adlaw mo abot nga ang tanang may patason, may pitason. Ang tanang nga mapahitason o garboso ba? O dautan, sunugon. Sunugon di ay. Sama sa sagbot. Sa magsagbot. Niadtong adlaw mga sunog sila o wala gayoy mahibilin kanila. Onya gusto kang magdautan, magpahitason ka, nasunugon man dayta. Amen. No, muna gingon diya sa libro sa Malakyas. Padayon sa boss. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako. Uy, alang daw kanimo kanako. Kanang tao bang matinuon sa Ginoo, madlukon kanang gitawag ng mga Kristohanon. Alang kanimo, sige daw. Ang akong gahom Ang akong gahom sa pagluwas sa pagluwas sama sa adlaw. musubang kini nga daw sama sa adlaw. O mag-ayos sa mga balatian. O mag-ayos sa mga balatian. Sama sa binidsiyo sa adlaw. Bidlisiw sama sa bidlisiw sa adlaw. Manggula kamo nga manglukso. Manggulak kita nga manglukso. Sama sa nating karnero. Sama sa nating karnero. Nga gipagawa sa turil. Hallelujah. Yan ang lantaman, Brad. Tanawa.